Tanggong gawas sa Ateneo de Davao University sa may Bangkal. Pasado alas 12 kagininang kaadlawon, June 15, si Attorney Israelito Torion. Human siya wala gipasulod sa ulahing gabi kun last night sa haya sa student athlete nga si Rene Baterbonia. Tayang Facebook post, buot nga niyang veripikahon ang report nganong dunanay sayo nga sinyales sa pagkadugta or gamayng baho ang lawas ni Rene. Excuse me sa mga nangaon. Kung asa sa iyang post, daghan ang naglinya gikan sa Flores Village hangtod sa eskwelahan ug nakasulod ang nahisgutan, pero siya og iyang kaubanan wala matupag gitugutan nga makasulod. Dugang pa niyang giingon matod pa sa school guard nga mando kini ni Vice President or sa Vice President sa maong eskwelahan. Nagdala kinig kaulaw sa abogado ug sa iyang kaubanan, maong wala na nila gipugos o gipili na lang nga manghawa na lamang sa maong lugar. Nagaron wala pa'y gipagulang mamahayag or tubag ang Ateneo de Davao University kalabot sa nisgutan nga insidente.